Matthew 12, versikulo 33. Usa lang ning duha, buhatong maayo ang kahoy, ug ang iyang bunga maayo. Kun buhatong daotan ang kahoy, ug ang iyang bunga daotan. Kay ang kahoy ginaila tungod sa iyang bunga. Walay tunga-tunga. Dili pwede nga himuon nimong maayo ang kahoy unya daotan ang bunga. Dili pwede nga daotan ang kahoy unya mamaayo ang bunga. Usa lang niining duha. Wa kay laing kapilian. Buhatong maayo ang kahoy, ang iyang bunga maayo. Buhatong daotan ang kahoy, ang iyang bunga daotan. Unsa may buot ipasabot nining kahoy? Kini nagpasabot sa kasing-kasing sa tao. Sa laing pagkasulti mao kini ang pulong nga gipasabot nining maong bersikulo. Usa lang nining duha ang mapilian. Buhatong maayo ang kasing-kasing ug ang iyang mga binuhatan maayo. Kon buhatong daotan ang kasing-kasing ug ang iyang mga binuhatan daotan. Kay ang tao o kasing-kasing sa tao ginaila tungod sa iyang mga binuhatan. Unsa man ang giingon sa Biblia mahitungod sa kasing-kasing sa tao. Ang una natong kasing-kasing bago ta makabig. Jeremias 17:9 hangtod sa 10 nag-ingon, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang og hilabihan kadautan. Kinsa ang nakahibalo niini? Mao ni pangutana sa unang bersikulo. Ang pangutana nag-ingon, kinsay mahibalo? Ang unsay hibaloon? Nga ang kasing-kasing sa tao malimbungon sa tanang butang og hilabihan kadautan. Ang tubag sa bersikulo 10, ako si Jehova, nagasusi sa kasing-kasing. Makasusi ka ba sa imong kasing-kasing? Kung sulayan mo, pagsusi ang imong kasing-kasing, mailad ka. Kaya ang imong kasing-kasing, dili magtugag, tinuod. Kaya ang kasing-kasing sa tao, limbungan sa tanang mga butang, labaw sa tanang mga butang, o hilabihan kadautan. Kinsa ra makahibalo ana? Ang makasusi ni ana, ako si Jehova, nagasusi sa kasing-kasing. Busa, kung dunay diferensya sa atong kasing-kasing, dili ikaw mo imo doktor sa imong kasing-kasing, ug mususi sa imong kasing-kasing, kay ilaron ka sa imong kasing-kasing. Apan, batuni ang tubag sa bersikulo 10 nga nag-ingon, ako si Jehova, nagasusi sa kasing-kasing. Mao ni ang kasing-kasing sa tao. Sa Henesis 6, versikulo 5 nag-ingon, og nakita sa Dios ang pagkadautan sa tao ibabaw sa yuta, dako gayud. Og ang tanang mga palandong, sa English imaginations, sa Henebreo mga kaigsunan, nagpasabot kini og the whole imagination. Mga pamalandong, mga tinguha, mga katuyuan sa kasing-kasing sa tao. Dautan o ang mga hunahuna sa iyang kasing-kasing, mga lunlon dautan lamang gayon. Unsang kasing-kasingan na ang tao sa Jeremias? Deceitful heart, desperately wicked heart. Sa Genesis 6 verse 5, heart with an imagination of evil. And the heart is imagining and desiring evil continually. Moning klasiha sa kasing-kasing, ang daan nga kasing-kasing. Sa Roma City 14, ang gingon ni Pablo, for we know that the law is spiritual, but I am carnal. Unsang klasiha sa kasing-kasing? Carnal. Unsa gani binisaya sa carnal? Unodnon, nabaligya sa sala. Nabay kasing-kasing nga maayo? Wala.
tanang kasing-kasing sa tao nga nataw gikan kang Adan mauning klasiha sa kasing-kasing ang nabatunan nato. Roma 8:7 tungod kay ang unodnon nga hunahuna pakig-away batok sa Dios og kini dili magpailalom sa balaod sa Dios kay dili gayud kini. Ang carnal heart is a rebellious heart. Masinupakon, dili mo pailalom, dili masinulundon. Unsay gingon din hima kaigsunan sa 16:12 Jeremias. Og kamo nagabuhat nga labaw pa sa inyo mga mahan, kay tanawa, kamo nagalakaw, sumala sa mga laraw sa inyong mga daotang kasing-kasing, og kamo dili mamati sa ako. Walay good heart, only evil heart. Step to Christ, page 18, nag-ingon, our hearts are evil, and we cannot change them. Busa ang tao, nga nataw din kalibutana, cannot change himself, cannot change his heart, cannot change his life. 1 Corinto 2:14, but the natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him. Unsang klasiha sa kasing-kasing ang nabatunan natong mga tao diri sa kalibutan? Kasing-kasing nga nagaisip sa mga butang sa Dios nga kabuangan. Apan ang mga butang ba nga iya sa Dios mo'y mga kabuangan o kita mo'y mga buang-buang? Kung ang Dios alang sa usa ka tawo ang iyang kabubuton, kabuangan, dili ang Dios mo'y buang-buang, kung dili ang tao nga nagahuna-huna nga ang mga butang sa espirituhanong mga butang mo'y kabuangan, maugyod siya ay buang-buang. Busa unsang klasiha sa kasing-kasing naa kita? Foolish heart. Nganong makaingon ta nga buang-buang nga kasing-kasing ang atong nabatunan? Tungod kay ang natural man nagaisip sa mga butang sa espiritu nga iya sa Dios nga mga kabuangan. Busa makasusubo kini nga kahimtang. Og ang tinuod nga kamatuoran angay masulod sa atong hunahuna nga walay usa nga natawo gikan ni Adan human siya makasala nga nakabaton siya og good heart. Dili usab nimo pwede ingnon ang tao nga nakabaton og evil heart, rebellious heart, a foolish heart, a carnal heart, nga pag-usab sa imong kinabuhi og mausab siya. Ingon sa nasulat, ang atong mga kasing-kasing daotan og dili ta kausab nila. Karon, atong hibaluon unsa may mga sulod niining daan og original nga kasing-kasing nga atong natawhan. Kini sumala sa Biblia nag-ingon sa Marcos 7:14 hangtod 24. Og sa gitawag niya ang tanang katawhan ngadto kaniya, siya miingon kanila, magpatalinghog kamong tanan kanako og sumabot. Walay bisan unsa sa gawa sa tao nga kung makasulod kaniya, arang makahugaw kaniya. Kini naghisgot sa pagkaon. Apad kadtong mga butang nga nagagula kaniya, mao ang magahugaw sa tao. Busa, ang hugaw di ay naa sa sulod nga mugawas, dili naa sa gawas nga musulod. So kwahi sa pagtulunan sa mga tao karon o sa mga Hudiyo kaniadto nga ang makapahugaw sa tao kanang magasulod sa tao, labi na kan-o nimo ang pagkaon nga wala ka manghinaw, hugaw imong kamot, unya nagunita nimo ang pagkaon, unya imong gikaon ang ilang hunahuna og tradisyon nga nahugaw na pug ka. Apan si Jesus nagkondinar niini nga doktrina. Unsa may gipasabot ni Jesus sa gigikanan nga naa sa sulod nga nagahugaw sa tao? Ingon siya, ang may igdulungog sa pagpatalinghog, magapatalinghog. O ang iyang mga tinun-an nalibog.
Kay maura man to'y gisulti ni Hesus, nalibog sila. Og sa nakasulod sa balay gikan sa panon sa katawhan, na nagpangutana kaniya ang iyang mga pinun-an mahatungod sa sambingay. Og siya mingon kanila, ingon ba usab kamo ni ana nga walay mga salabutan? Kaya ang iyang mga tinun-an mismo wala nakasabot. Unsay gisaysay ni Hesus? Wala ba kamo makasabot nga bisan unsa gikan sa gawas nga makasulod sa tao dili makahugaw kaniya? Kay wala makasulod sa iyang kasing-kasing. Unsa di ay imong makaon, dili makahugaw nimo, kay dili mosulod sa imong kasing-kasing. Sa tiyan raman, unya igait sa pagkahuman. Unsay padayon nga sulti ni Jesus Christ? Kung dili sa tiyan og nagagula sa dapit nga hilit, kini giingon niya nga naghimong malinis sa tanang makaon. Og siya miingon, ang nagagula sa tao kana makahugaw sa tao. Busa ang hugaw di ay naa sa sulodaan, bisag mo gawas, bisag dili. Kinaaman sa sud. Pero unsa may mugawas nga gikan sa sud? Ingon si Jesus Christ, kay gikan sa sulod sa kasing-kasing. Giklaro niya, manggula ang mga mangilad nga mga hunahuna, ang mga pagpakighilawas, ang mga pagpangawat, ang mga pagbuno, ang mga pagpanapaw, ang mga kahikaw, o mga pagkadautan, ang paglimbong, ang kaulag, ang daotang tinanawan, ang pagpasipala, ang pagpalabi-labi, ang binuang. Kining tanang daotan nga mga butang sa sulod nagagikan ug makahugaw sa tao. Busa ang dunot, ang ngilad, ang hugaw nga ginalikayan sa mga Hudiyo kanhi ug sa ubang mga tao bisan nato karon, dili di ay ng mga butang nga naa sa gawas nga mosulod. Apan ang hugaw di ay ato rang gidaladala kay naa sa sulod nga standby. Ug daghan kaayo ang gi-enumerate ni Jesus Christ. Karon mga kaigsunan, atong nasayran unsang kasing-kasingan nakabaton kita. Nakabaton kitag unodnon, malimbungon, hilabihan kadautan, buang-buang nga kasing-kasing, kasing-kasing nga dili nato pwedeng mausab. Ug ato sang nahibaluan pinaagi sa asoy ni Jesus Christ, unsang mga mangilad nga butang nga naa sa sulodaan, ug kanang mga butanga maoy nakahugaw nato nga tao. Busa kay tanang tao parihas ra magkasing-kasing, busa walay tao nga dili parihas kahugaw sa iyang isig katao. Bisag asa ka nahimutang, bisag asa kang nasura na tao, bisag unsay relihiyon sa imong ginikanan sa imong pagkatao, bisag unsay imong gikaon, unsay imong gisulob, asa na ka nagpuyo, o bisan unsay imong gibuhat. Tupong lang ka sa ubang mga tao kahugawa, ug walay tao nga dili parihas kahugaw sa iyang isig katao, for we are all of the same heart. Therefore, all of us are on equal level. Kining atong level sa pagkadautan, pagkahugaw o pagkamakasasala, wala nagdepende sa rasa, relihiyon, kinanan, binistihan, kostumbre, o sa bisan unsang mga konsiderasyon. As long as you are man born on this planet Earth, you are on the same level as other people when it comes to heart. Kung maghiskot nagkadunutan, kahugawan, pagkamakasasala, kasing-kasing, walay tao nga mas arang-arang kaysa iyang isig katao. Kay ang tanang kasing-kasing sa tao parihas og sulod sa sulod. Kay ang pagkakawatan naa sa tanang kasing-kasing sa mga tao bisan wala ka pa kapangawat. Ang pagpakighilawas naadaan sa sulod sa kasing-kasing sa tao ug naghugaw na sa tao
bisan wala pa siya kapakig hilawas. Ang pagpanapaw na anadaan sa sulod sa kasing-kasing sa tanang tao nga mataw ning kalibutana bisag wala pa siya kapanapaw sa gawas. Kay matod ni Kristo, ang nakahugaw sa tao ang naa sa kasing-kasing sa tao. Unya kay kitang tanang tao parehas ra magkasing-kasing, therefore we are on the same level as other sinners. Beautiful words, wonderful words.